usa ka dakong bakandi ug panalangin kanato ang atong panglawas. Kay kun huyang ang atong panglawas, huyang usab ang atong kinabuhi. Sa mga lalaki, labi na sa mga amahan nga kinahanglan nga baskog o himsog kanunay alang sa pamilya, hilabi na sa mga anak aron nga maatiman og sakto. Karong Father's Day, himuon nga regalo sa kaugalingon ang maayong panglawas. Makapuso karong buntaga, makauban nato urologist Dr. Maria Christine Claire Flores Camacho. Mayong buntag, Dr. Coco, welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning, Sir Nico. Thank you sa pag-invite. Thank you, Doc, for joining us this morning kay mahinungdanon ni atong topics atong mga kaigsuonan dia. Isip po sa ka urologist, Doc, unsa may kasagaran nga mga health issues kuno nga ma-encounter sa mga kalalakin-an? Most common na gid karon no kay nidaghan ang atong problema sa mga bato, sa kidney, sa pantog. Also naatay mga daghan na ang ato ang magkadaghan man gyud kay aging man ang population nato, nagkadaghan na pud ang ato ang mga prostate nga patients karon sa atong mga clinic. So, sa unsang pamaagi man, Doc, atong mga viewers atong makapuso maka-prevent ani nga mga sakit, Doc? Kung magsulita about mga bato, no, of course, inom gud tag daghang tubig kay init ra ba kaayo diri sa Cebu. Tubig yun, walay makalupig sa tubig. And then we also watch our diet. Mag-lessen ta sa mga parat kaayo and kanang mga processed nga mga dilata, ang mga pagkaon, food high in uric acid, no. Pwede ra man ta bukaon ana nila pero in moderation lang. Kaning regarding sa prostate nga patients nato, ang prostate manggod it's innate na or naa na gud na sa lawa sa lalaki. So ang atong pwede mabuhat ani is magpa-check up lang gyud ta. Sa unsang pangidaron man, Doc, magsugod ka kana sa mga kalalakin-an nga angayan ta magpatan-aw sa atong prostate condition? Yes. So at the age of 45 years old and above, no, 45 and above, kinanghalan nga magpatan-aw na ta sa urologist or sa atong doctors nga kinsay pinakaduol nga ma-access nato. You have to have yourself checked every year starting the age of 45 years old. And in line with Men's Health Month, Dr. Coco, ngano importante man, Doc, nga ato ni siyang timan-an mahinumduman sabni sa atong mga kaigsuonan? Every June of every month, naagyud advocacy ang Philippine Urological Association nga atong gitawag Men's Health Awareness Month. And every year, even if katong time nga nag-pandemic, ang kaning mga urologists nationwide naami simultaneous, so magdungan ni siya everywhere in Cebu nga naatay libre nga pa-check up, libreng konsulta ug libreng check up sa tanang mga kalalakihan ugma sa Sabado. Ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center, magsugod ta og alas 8, 8 o'clock in the morning, magpa-register na ta para maglinya ta aron ma-check nato ang atong mga pasyente. So most of the or almost all of the urologists in the province of Cebu will be there para maka-cater ta og mas daghan pag gyud nga mga pasyente. And just to close this, Doc, kay ang atong topic karon kadaghanan sa mga amahan man og mga kaigsuon natong kalalakin-an, so mako ni Father's Day message nimo sa atong mga viewers, Doc. Sige, so sa tanang fathers out there, whether fur daddy or mga daddy gyud or mga mothers nga murag daddy, no, kay we have to take care of our health. If most of our fathers are our breadwinners, ang inyong health is your wealth. You have yourself checked. We all invite you to our pa-DRE tomorrow at Vicente Soto Memorial Medical Center, and stay healthy, everyone. Thank you very much. Thank you so much for joining us this morning, Dr. Coco Camacho. Daghang kayong salamat, Doc. Thank you, Sir Nico.